everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Hapit na ko mamatay day. Misulirap ako mga mata tungod kay di na ko kaginawa. Tungod sa ano mong nasangit sa akong tilaokan, sa akong tutunlan. Og Gonsa! iya kong gitabangan kikis kamatayon day. Oh. Yang gihapak ang akong tangkugo sa iyang bukton. Nalagpot ang adobo na kong kikiwa na sangit sa akong tutunlan sa akong tilaokan. Oh, gikan na po itong adobo hasbuhol. Ito na. Ito na adobo na ilang. Kuha day! Kuha! Na-speechless ko na. Ah. Unsay, buot ni mong ipasabot ha, wasay? Nga nilihok ang estatuang kahoy? Ha? Wasay? Lagi! Poya ni mo ay tabangi ko birahang isa tuwang kahoy. Nag-abot na ni mga pali, oh. Nagsangko na. Birahang isa tuwang kahoy na irang ganadat ugan ko. Kung nakatabang ni mo kaganiha ka ng estatuang kahoy, say. Mas mayo pa, sultihin nila ng estatuang kahoy po nga pabarugon na siya si mong nimutangan kay nilihok magkada siya. Ugan ko. O garon dili ka na madatugan na ng estatwa. Dutay kapos ilorde, oh. Ay hanggaw. Bitaw sa. Hoy, ikaw! Imong kong ginatugan. Bawa dia. Abot na ni apali, oh. Hoy, barog dia! Barog! Pero mas nindot ang palis estatwa, say. Ayaw. Ayaw tama. Ikaw ba nagkapakupos ng apalihan na? Dahil sa tempa say. Sure ka say nga siya ni pokpok sa ibang tangkogo sa diyang natukan kas adobo ka Ay, niya. siya lagi! Gino! Nagkinuogin ako, Gino! Di mo tuos irang, oh! Di ba, Gino, saksi ka giluwas ko ng isa tuwang kahoy? Ay, hala, nilinog na dyan! Ay, pagkalahala, di ay mangilog, di ako man ang hala. Away mo din na, husto dahil. Ay, katawa man ka. Ay, basin pag ang linog kaganiha ba, katong nangunag tayo, og may nakaluwas ni mo, say! Onsa? Basin ba sa unang pagtayog sa yuta kaganina, natumba ka ng estatwa o kanang nahapit og hapag ang imong tagkoga o karon nadatugan ka. Oy, dili ring estatwa ang bulihok. Haba ka di ay. Partilan mo say. Ay, taas sa pagita ni mong kinabuhi mo saya ka. Naswertihan ka pag yun. Bebe. Ito ko ng estatwa. Aron nga makagawas ka diya. Pabida. Sagol ning gaba-gaba ko di mo usaya ka. Magikaon ako sa dan. Bebe, sige. Ikaw hangol ka magunda ka. Timanan na diya. Bukata ba yan ane? Hindi ka mo diya. Kaya ram sa ninako. Bada, ang bawa ka usaya ka. Huwag ikay baon. Oh, yan sa naman dahil. Yan ang imo dahil. Ang imo bang. Ikaw ang ikay Imo magkugi pa na mas-tamasan dahil. Sumbati na. Murag okay sa kudre. Na! Taba niya kay nihugot kong kusog sa akong kasoko na ni mo. Bahala ka diya. Sige, panikamot diya. Huwag kayo ayaw pagkapanawat say! Huwag kayo ayaw! Bayo tagting! Panikamot niya. Kaya mo okay ra kudre. Panikamot. Hala. Huwag ka naman natugis sa estatwa ang kahoy. Wasaya ka. Okay na. Okay na. Murang sa kuha man natugis kung paminaw. Wala ko natugis. Tutuwag ka. Mura bitaw. Pwede mo nakatamay na ako na irang, ha? Pwede nakatamay mo na ako. Na yun na lang pagreklamo di awasay. Ikaw pa gitabangan, ikaw pa reklamador niya. May gani ka may konsensya pa kung pagkasawa wasaya ka.
na ako. Ibinuangan kong dili ingon na to. Magawas kong balik sa kwarto ko. Magawas ka! Muna na tawon ako, Drop. Muna na tawon ako, mamaya sa na tawon ako. Tingalig, hula-hula walang katurin. Ug dili tinuod nga may nigakot si baba. Pero di ka magasulti. Bitaw, Remy. O ka basi nakatuog ka, nya nagdamgo ka na hinuon og ngilan. Unsa? Unsa to? Ako nagatug og nagdamgo? That's impossible! Posible nga maulay na itabo. Doon kay lawom nga giuna-una. O siyong pagkatug, nada si mudam ko. Sama ka na ko kani adto, Remy. Dugan ako nangandoy og anak, kami si Armando. Apan nabantayan ko na lang nga lakip sa kundamgo nagpangita ko og anak. Gidaman-daman pagani ko og saksi ka mo ni ana. Kuan ka na, pero attorney, Ma'am Elsa, kuan ba ka lang kining kuan ba? Remy, basi nagigutom ka lang. Tingali. Sige, lagaw sa kusina. Mahimong muuna ka sa pagkaunin. Kuan, Doktor kining... Remy, wa ka na mo iglain pa. Kuan, tinuod ba ko na kong gisulti, Doktor, good. Wa man good ko matuog ko niya, nagdam ko good. Nagsigag yun ang doon ako ka mga mata good. Paminaw na ako, marakog ibinuangan og dili ingon nato, good. Marawag, gikaibgan kog dili ingon nato, Doktor. Ay, pastilan ni mo Remy. Lagi. Ayaw paghuna-huna niya na. Pag-ampo hinoon, aron way makasamok si mukha-huna. Noon sa man ko, eh. Noon sa man ko. Tinuod ka to, nahitabong tanan ka kaniho. Doon ako nakita sila nga ni Atty. Elsa o Doc Armando. Unya man agdo. Doon na yung tingog nga ako nadungog. Pero paminaw gid ako. Ang nahitabo ka kaniho. Doy, tinuod yun to. Giduwaan ko mga dili ingon nato. Abi mo, Armando, cute kaayo ang atong anak. Nabahin ka na tunduha ang iyang hitsura. Pero, mas liwat na ako si Baby Corazon. Gamay pa ang bata, Ilsa. Tingali, pila ka buwan o mga tuig ang moabot. Ana-ana makita yun ang tinuod ng itsura sa tuwanak. Aw, hinoon. Kung nasa yun ang mas nalabi nga mayong sa itsura sa tuwanak. Gusto ka? Nabantayan ako ba? Dili hilak ang bata. Kung muhilak magani siya inigduol nako, muhilom radayon. O guhaon sab ni Remy. Uy, Oh, tanawa. Imong gisgutan, oh. Nihilag na hinoon. Armando? Nakakita ka ba sa akong nakita? God, Si Baby Corazon. at lumaw sa iyong mga mata. Mga pink ang color. Pahiran ko kini. Ang lampin. Nianas akong kamot. Pahiran ko ang mga pink nga migawas sa iyang mga mata. Nga mao'y nagsilbing luha sa iyang paghilak. Armando, nilama sa lampin ang mga gagmay buhak. Buha og pink. Ilsa, anak, hilom na. Hilom na, Baby Corazon. Hilom na. Armando nangalim yun ang kahumot. Diin karon gikan, ha? Ilsa, sana agikan sa lampin, Ilsa. Di agikan ang kahumot nga imong nasimutan. Kahumot nga perfume. O dili ordinaryo lang nga kahumot. Armando, tinuod ba kining ato nakita? Ilsa, Nganong ingon ni iniman ang gihilak sa atong anak? Ilsa, Armando, maon siguro kini ang buot ipasapot sa doktor. Sa doktor ako igala. usay buot mo ipasabot. Paminaw, kay sultihan ka. Ngit-ngit naman ang palibot. Gipawang na bayang ng barilya kay gamay lang kay gas ini.
ikonsumo pa ni ugma. Apan nga nung hayag man kayo. Ugang hayag ni danag pa din sa ilawom sa silong. Nga nung ka. Unsa may hinungdan. Kapti mang hayag sa ilawom sa silong inipayag. Dahil lang. Dahil lang. Mata day. Dakan ko bato. Mata. Amam ni si Erang. Puka di man nun mamata. Hoy, Erang. Liliong gina ko sa silong, be. Iwalis ko ng banig. Among gibanig, be. Nakita na ako ang silong ni Payag. Unsa may nakamog na sa ka... Hala! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.